Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni ang inyong suong kabus. For today's vlog guys, gabi na day karon guys, alas 11:40 nas gabi inja guys. Ganihara jud ko guys, sigigihigda anja. Bisag sana haglimbag-limbag di jud ko makatug. Motong kanahan ako nga mag-film na lamang ko, parang aron pong malingaw-lingaw ko kay gibati na pug ko gibati na pug ko kagaul kanang magibati ko kamingaw nga anja. Basig ang nahuna guys, di na po ko makatug, maabutan na po ko dani kadlaw nga di ko katug. Anja karon guys, kanang may adya lamay ko enjoy bus guys, dyan inam ko nga ni harang pong iparisan o apple na kay lagi guys, di maguna sa makonsider og may inom ko enjoy para hubog kay naman ni 5% raman ni nga alcohol, basin po guys ba nga nakatabang na makatug ko kay niundang na ko pag inom ditong gipainom sa mga amo nga katong tranquilizer, katong pampatulog kay nahadlok ko basig na side effects. So mga karon nibakod ko na sige ra mako higda-higda inja. Kanang naglabad na gango di mo ko katug, mo to nakanahan ako, napamay na sirit bitaw nga kani. Na lang imnon inja. Magstorya lang ko tag magamay. Inja guys, di pa day ko magstorya guys. Mo shout out sa day ko sa katong gas niya naka-shoutout na mo ko sa uban. Kanina pang uban hangi shoutout. Mo shoutout day ko ni ang igsoon nga naas. Igsoon ni na sister from different mother nga naa sa Korea. Sis Marcelina. Na si Jay channel. Lagdyan nga si Jang channel. Pobre buhula na vlogger. Nja. Mo shout out day po ko ni Sir Neil Hayagan. Ganahan ko ni dya kay kanang lami si dya mo message ba, ma-inspired ko dya. Kaning uban bitong lami mo message kay marag tag imbis marag hopeless na tayo nga marag maganahan ta ba, na-inspired ta dya. Kang po Lilian and Anthony family dya. Kang Sir Marcelo Castanyares, njag hapong sister nga nasa USA na nakabis karon, si Sis Merlin Wells. Palig ko bisita po guys, Sis Merlin Wells. O si po guys, Wilberta Lifestyle. Na naman siguro na sa Australia. Hi ma'am, Wilberta's Lifestyle. Nja. Kang po guys, shoutout po ko kang Inday Asil. Kani amara po ni siyang igagaw nga naas Cavite. Inday Asil nagjangan sa iyang vlog. Nja. Kang day po Yin vlog. Nga buhula na po ni siya nga tuwa siya sa Saudi. Nja kang sister Widilita TV, buhula na gihapon ni si Jang, naa si Jas, nara pa rin sa Manila. O shout out po kay Aida's Vlog. O kang sister Lourdes Saladin nga naa sa Japan. Nja katong ba nag-shout out ra pug ko sa sunod. Kay lisod man og kanang ang shout out tanan jud na kay daghan man basid mabutan ta daning kadlaw di ta mahuman. Mora to guys, aghang gipang shoutout nja sa sunod na pod. Nja guys, mo continue day ko guys. Kanahan na lagi kong inom na lang magtanduay ayos guys, basig makatabang na ba kay kanang maabutan lagi ko sa kadlaw na maglisod ko dito ko katug. Kanang karon mag-istorya ta, pasensya na mo kay mag-inom po ko nga ni adyo lamang ko ninyo bus kay di magupug ko yung lasingga. Kanang may inom na ko panagsa guys, kay base napoy time nga uminom ko makatug ko.
Di magubog ko ka para inyong guys. Anyam radyo ko pa nagsaog ka ng kuan ka ng hindi na bitaw sunod-sunod na bitaw di ko katug. Diyan na uminom ko guys nga na kita mo na mapuwa. Hindi. Mapaguyan ang nainom guys pila pa kalagok. Hindi nasugod na kong pamuwa na. Ita guys, may istorya di ko guys ba. Naglibog na ko sang kinabuhi. Naglibog din na yung utok guys kay muli ba ko sa mga di pa kay naglibog na dyan ang utok guys kay kauliun na dyan ko kaadyo. Tungod bitas na itabo karon nga ang COVID daris NCR ni samot mga ko ni samot na paghang kahadlot nga na marag agangan anxiety ni samot kay marag daghang ko kahadlokan nja naglibog lagi ko guys og kanang magpabilin pa ba ko diri sa Manila og muli na nja pang ginahuna og muli ko ara pang lisura nja pero guys og muli ko di man jud ngag muli ko nga di na mo balik. Kuan ra ka nang mabakasyon ra ko. Galing kay agilang ihatag nga bakasyon dari guys. Kuan ra jud 1 month. Inja. Naganahan ako nga muli ko na sa July kay birthday sang amahan. Inja. Nakalimot day ko nga nakapromise da kong Aliana nga mag-birthday sa Aliana. Muli ko mo nang naglibog jud ko murag nang naman sa may nga ibuhaton nga parehas man din sila ng mahal, aghapang amahan, sobra, mahal pa na nga, jagang anak. Diyan, naglibog ko, kinsayang unahon, kinsayang sundon ba nga. Sa hadyang kasing-kasing, araw nang gadyo kong lamia ay uli, inja. Murag naghigwaos na dyan ko guys ba nga. Kinamingawan na dyan ko sang anak, di na pa sang anak, pati sang mga ginikanan, may isuo, narang mingawan na. Namato laging isa pa na kahininggan nga di ko katug kay naganahan ako nga saan man ina nga aral magningawa anja ug matawag po kong Aliana mingon si jag kuan ma ano maghilak na ug matawag ko sang anak mingon si jag kuan kanang kung anos ako na kumuli anja mo nang di pa gadyo ko makatubag sang anak o kuan. Ano sa gadyo ko makauli. Kaya naglibog palagi ko. Kay, ang nanganain ko nga, nakapanaad man ko guys nga og mag-birthday sa Aliana. Di anta September, 11 years old ni Dja. Uliin ta ako kay kananay papadyog ko ka suway guys nga kanang mag-birthday sa Aliana nga makaatin ko mga nang ning ko sang nauna nga hala sorry Jid kaya kailak mo kuan ba ka na makahilak mo ko magnang kuan nakapromise kong Aliana nga kanang mag-birthday si Jamo uli ko nja naglibog lagi ko kay si tatay mag-birthday man po July 1 Nja. Kana bitang nag-budget sa kwarta, guys. Okay raman maguli-uli nga na. Nja. Kuan man good guys, magastusan na po ko. Muli ko July sa birthday ni tatay. Nja. Kalya na September. Nja, isa na ko kabuan. Bawa guys, siguro sigurong sundon. Ang birthday siguro ng Aliana. Kay nakapromise na lagi ko nga muli ko og birthday ng Aliana kay pila na siya katuig mag-birthday nga wadyo ko kaatin sa isang birthday. Mo nang mingo nga loy lamang pag ang anak kay wadyo ko try nga kanang mag-birthday nga anak na ako. Mo nang isahay munahon ako nga alamin na iuli inja. Naging ginahan nga na lamang ko birthday ng Aliana muli. Kaya rong kuan po, si tatay mo sabot raman siguro na sa tatay, di ko muli silang birthday.
ang anak mo try jud ko buli ko nga kanang yatol bitaw nga birthday ni Dja. Dja akong paminaw guys kag September. Ara pa man diyang ladyo Ngayon kong nangana. Ambon. Nangana dyan ko guys nga. Kuhaan ka nang ay madali rin panahon nga mo September na kay narala dyan mingawa. Mutawag ko mini ng anak na nga. O ano sa kumuli. Namata. Sorry na. Nakahilak lagi ko guys. Basta maghisgot ko nga na. Nja. Lisad po kadyo guys. O ka nang muli ko. Nja din ako mubalik. Okay. Kuhan ba dya? Wabadjay panginabuhi dito sa mo. Wakoy way sweldo. Nja. Sa naman. Nja. Si Aliana na anas sa maintenance. Na maintenance nja lisod og ako sildo. Nja kanang bata lisod po ng bata kay din na siya para sa ibang bata lagi na mukaon rag buwad mukaon ginamos ang anak di mo nang lisod og way kwarta ako sildo kay kuan. Gastos nja jang maintenance lagi pud. Nja kanang uban bito nga ning bus na nga giinang ko gaya nga na way kuang pagkainahan ngay siguro nakaingan sila laog ko kay kuan wa ko nagunahan naguli gusto ko muuli isa lagi di gusto muuli inja ang ganahan na pud muli ko di pa time nga muli ko kay kuan. Lisod lagi guys. Na lamang pabuton nga kanang kuan muli ko kanang birthday ni Aliana. Maju lamang guys ug makatug ko dani. Alas 12 na raba. Ano laging libogan na guys. Uy. Murag. Grabe. Murag kaulingan na gadyo ko. Say. Makanangan ako kuan. Tengad jahong kamingaw. Isay lutang ko. Diyan guys, halisid po muli ko kay hapang gipaabot agahang Google AdSense nga pamabot anang gihuwat. Gusto ko muli guys kuan madawat nagahang kuan Google AdSense pin kaya rong lari man to naka-address man nga sa lamang wato mabot na to sa kumuli. Diyan bao apa ko kasayod guys ug kuan siguro muli ko sa birthday na siguro ng Aliana. Kasi nakasuway guys nga gumainom mo yung ani na mamula. Siguro kung an allergic ko. Yeah guys, di na natason. Kay kuan naguhigda ako kay basin mo batin na kong katugon. Kay alas 12 na. Nja, mga datang utuhan salamat sa tanan-tanan nga way puas nga pagtanaw sa mga vlog. Nja, pasensya na mo o maranay giabot na ang video kay wala lagi ko'y may content na maadyo kay naras bay. Nja po balik-balik ra pag mga trabaho. Nja ganina nag-prepare og hospital supplies. Nja magpasalamat laman sa gihapon ko sa nang bus na kay
di magbutay ng lami og channel nga ibas man gadto ta kay di madjutay ng ang mga lagmi gali ang mga kananay ang gitan-aw mga channel na sikat kadto iba na alawi ang naghanamay mo nga na pod mo na nga konday guys kanang nay anada ko gamay ng istorya kinahanglan din ako nakuhang lesson ba nga kinahanglan din musud ka sa kanang vlogging ano na ba musud ka sa pagbablog kinahanglan din ka strong personality ka kay ug di ka strong personality para na makabasa ko og kanang nay sakit kay mabutan magduha kadlaw magilakila ko kay marang mobalik sang nahuna ba ang gisakitan ko sige nga na siguro guys maanad na siguro ko kaduga dyan kay kuan bago pa malagi ko na ng pag-vlog-vlog yun dyan hindi madyan malika dyan nga nang naimang bas mo na ako mayngan dyan ko guys nga di dyan ko strong personality kay mahilak lagi ko hilakon ko kadyo nga na dyan mora to dyan guys di na natasan guys kay kanang kuan alas 12 na kapin dyan kananglan na po ko makatuba sana ba rin makatuba ko dyan mao na laman to guys salamat sa inyong suporta bye bye